Mga igsoon, mga anak sa Dios. Natay panultihon nga utang lipay-lipay, bayad likay-likay. Mao ni ang usahay gamiton sa mga tawo nga napungot na gani og pagpaningil sa mga tawo nga nangutang nila og nagtago-tago na kay dili na makabayad o wala say planong mobayad. Usa kini ka common kay nato nga kasinatian kay tanan sigurong naglantaw nato karon o naminaw nakasinati naman nga mautangan o dili mabayran og nakasinati na sad siguro nga mangutang magamay man o madako og palimot-limot na sa pagbayad. Sa pagkatinuod lang daghang mga maayo nga mga relasyon ang nagkalamat tungod sa utang. Daghan sang nagkaaway tungod sa utang. Sa atong ebanghelyo karon sa Jesus nagkanayon, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. Matthew 5:44-45. Higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo alang sa mga nagpasipala kaninyo aron kamo mahimong mga anak sa inyong amahan nga didto sa langit. Unsa may mensahe ani alang nato karong adlaw? Unang punto, ang Kristiyanos nga tinud-anay magbaton og gugma bisan pa sa kaaway. Ang balaod ni Moises nagtudlo nga higugmaa ang imong isig katawo og dumti ang imong kaaway. Apan si Jesus wala ni uyon niini. Sa konteksto sa mga Hudiyo, ang kaaway kasagaran gitumong ni siya sa mga Gentiles, mga kontra sa ilang tinuuhan ug kultura. Apan sa panlantaw ni Jesus ang tanang tao, bisan pa ang imong kaaway, anaay dignidad o imahe sa Dios. Ag pagampo para kanila usa ka paagi sa pagdaog sa dautan, pinaagi sa kaayo. Pananglitan, kung naa kay paryente nga wala na nimo nagpakita og respeto o kauban sa trabaho nga kanunay ka nga ginaintriga, ang unang reaksyon mao ang pagbalos o baka ang paglikay. Apan ang Kristohanong panglantaw mao ang pagpangayo sa grasya sa Dios aron makita nimo siya nga usag gihapon ka anak sa Dios nga sama nimo nagkinahanglan og pasaylo og kaluoy. Ang Kristiyanos nga tinud-anay magbaton og gugma bisan pa sa kaaway. Ikaduha nga punto, ang Kristiyanos nga katuyuan mao ang mahisama sa Dios nung Amahan. Mao ni ang gisulti ni Jesus. Be perfect, therefore, as your heavenly Father is perfect. Matthew 5:48. Magmahingpit kamo, ingon nga ang inyong langit nung Amahan, hingpit usab. Ang pulong perfect, diha sa original nga Grego, teleios. Wala kini nagpasabot nga walay sayop. Apan nga ang gugma nga atong ihatag, walay pili. Nga ang atong kaluoy og pasaylo moabot bisan sa mga dili takos. Sama sa Ginoo nga nagpadala sa ulan sa matarong o sa dili matarong. Sa atong gugma, kinahanglan walay pili. Mao nga ang labing lawom nga tinguhaon sa tanang magtotoo, mao ang pagpuyo nga magpakita sa kinaiya sa Dios sa matag aspeto sa kinabuhi. Busa ang katuyuan sa Kristiyano di lamang ang pagsunod sa mga sugo, apan ang paglambo sa grasya aron mahimong tuburan sa kaluoy, sa pailob ug paghigugma sa Dios. Busa kung mubuhat kita sa hustisya, mopasaylo sa mga nagpasakit kanato, muhigugma bisan sa mga lisod higugmaon. Matuod kita nga nagtubo ngadto sa pagkasama sa atong langit nung Amahan. Ug kini mao gayud ang katuyuan sa tanang Kristiyanos, ang mahimong buhi nga hulagway sa Dios dinhi sa yuta. Ang Kristiyanos nga katuyuan mao ang mahisama sa Dios nung Amahan. Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang kalibutan nagkinahanglan og mga tao nga muhigugma sa ilang mga kaaway. Dili tungod kay angay silang higugmaon, kundi tungod kay
kita nahigugma sa Dios nga unang nang nahigugma nato. Nining paagiha kung kita mobuhat og maayo ug magpakita og kaluoy bisan sa mga nagpasakit kanato, kita gayod nagkinabuhi nga tinuod nga anak sa atong langitnong Amahan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Inumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.